mayong uh, sayong sa kabuntagon ay sa kabuntagon naman <laughs> ah, mayong buntag dapat pa marun sa kabuntagon mga higala ang ato ang oras karon na ata karon sa alas 10 no kumusta o mayong dapit sa kabuntagon o kauntuhon karon mga higala ni ining higayuna ni Anasab kini inyong higala ug alagad sa Ginoo Pastor Elisar Iramis kagabi eh, mga higala wala ta makahimo sa pagwali tungod sa mga donagi eh, mga hinungdan no pero magpasalamat ug dako sa Ginoo nga sa gihapon makawalita bisan pa karon ining higayuna ang ato karon mga isuon nga topic may kalabutan sa usa ka mga pangutana ba dunay akong nadungog mga higala nga uh, nagquestion bitaw siya ngano kuno nga ang Dios naghimo og yawa no ngano kuno nagibuhat sa Ginoo ang yawa o kung naa man ang yawa kuno naa man ang satanas ngano wala man na tudasa karon ngano wala man patiya dayon ngano wala man na ibalibag sa impirno kayo man ay makaingon ni noon nga ang mga tao matintal sa pagpakasala tungod lagi aning yawa Now, mga on, na mga igsuon aron tingali masabtan nato kung ngano nang naayawa o kung say rason nganong ni atakaron karon At ato ta mga igsuon sa sinugdanan o kasugdanan ba mo lakbit sa mga kasugdanan nga mabasa nato dinhi sa bala ang kasulatan Monisya siya ang atong tapik karong hisgutan ining oras sa kabuntagon nganong ang Dios nag, nagtugot nga mag-exist pa ng yawa karon o nganong do na mayawa so dito sa gingharian magsugod ta magsuon nga to sa pagka magbubuhat sa Dios sa tanang butang At ta sa iyahang mga minugna ang Dios may suon dito sa iyang gingharian nga hingpit. Nagmugna siya mga isun o tulo sa mga anghil o ingno mga manulunda. Ang una mga isuon, ato lang unahon eh, ang una gil atong nakita diha. gihimo sa Diyos dito sa hingpit nga lugar o dapit nga mao ang iyang gingharian sa langit. Mao mga isuon si Lucifer. Lucifer si Lucifer Archangel. O, okay o kini siya, may na sa mga ginsakupan. Ang tawag sa ilang grupo, gitawag sila og worshiper. Muna nga si Archangel Lucifer, gingan lang siya Lucifer, nga ang kahulugan na na worshiper kung magsisimba. So siya mao ang leader, siya ang pangulo sa mga anghel nga magsisimba sa Dios unya katong mga pagsimba nga mga pagdaig kay ang kahulugan mga isuon sa worship o worshiper is to bring the glory and honor praises to the almighty God pagkuha sa mga pagdaig pasidungog og himaya gikas ba, ba sa mga manulunda unya kini mga isun ihalad ni worshiper ni lucifer nga'to sa trono sa labing hataas uyamot nga makagagahong nga Dios Ang ikaduha mga igsuon nga hutong sa mga anghel mao si Gabriel Archangel Archangel si Gabriel Archangel ang iyang ginsakupan og siya mao ang pangulo sa gitawag og the group of messenger. Kung si Lucifer the group of worshiper siya the group of messenger muna nga siya gyud mismo ang iyang mga mga ginsakupan ang naghimo magisun og usa ka mensahe unang-una nga, nga tukang Elizabeth sa diha nga gisabak niya si kini si John the Baptist ug nga tukang Mary sa diha nga iyang imabdos si Jesus Christ nga mao ang misaya ang manluluwa sa kalibutan. Siya to terbaho to may ni Gabriel Archangel. Ang ikatulong hut ang hutong sa mga anghel sa Dios o mga manulunda sa Dios mga higala mao si Michael Archangel or G gitawag og Miguel o San Miguel Archangel. Ang iyang grupo gitawag siya soldier, mga sundalo siya mga isuon ang leader sa mga kasundaluhan sa Diyos dito sa langit. So ni, si Lucifer as a worshiper, si Gabriel as a messenger, si Michael or Miguel, archangel as a soldier. Now, niining tulo kahutong mga isuon dito sa mga anghel sa langit usa ni ini ang ginganlan og sa tanas og giyawa sa atong panahon kini kinisya mga isuon mao si Lucifer si Lucifer sa diha nga nagdawat siya sa mga pasidungog pagdayeg og himaya sa ang ginsakupan, iya kini ihatod og itunol ngadto sa trono sa labing taas uyamot nga Dios ug mituhop sa ang una-una nga nakaana siya sa ang galingon ang ako pa man ihatag dito nindot gud siguro ning mahimo tang Dios o Ginoo ingon ana may ang nituhop sa usa ka manulunda o anghel nga gimugna sa Dios sa usa ka hingpit og perpekto nga dapit nga mao ang gingharian og langit sa Dios. Mao na nga atong mabasa may ison sa Isaya sa Isaya chapter 14 verse number 11 down to 15. Matud pa dinhi ang imong kaambungan gipaubos nga to sa lubnganan o sa kasaba sa imong mga biol ang ulod nagakatag naga sa ilalom nimo ug ang mga ulod nagtabon kanimo nawa sa dosing giunsa nga ikaw nahulog gikan sa langit o lucifer anak sa kabuntagon giunsa nga ikaw na putol ngadto sa yuta nga mipahi, mipahuyang sa kanasuran kay ikaw miingon diha sa imong kasing-kasing ako musaka ngadto sa langit ug ako mubayaw sa akong trono ibabaw sa mga bituon sa Dios. Ako mulingkod usab ngan nganha sa bukid sa katiguman diha sa mga bahin sa amihanan. Ako musaka ibabaw sa kahabugon sa mga panganod ako mahisama sa labing hataas. Sa bersikulo 15 kay kana mao ni ang tinguha og pangandoy sulod sa inyong kasing-kasing pero sa versikulo 15 giunsa siya sa Dios apan ikaw ipaubos ngadto sa impierno ngadto sa mga kiliran sa bungaw sila nga makakita kanimo muli-li nga ha kanimo sa versikulo 16 na ni maghuna-huna kanimo nga magaingon kini ba ang tao nga mihimo sa yuta sa pagkurog nga miuyog sa mga gingharian okay dere sa yuta na mangisungiskutan Sa Biblia mangod mga igsuon do nay giistoryas o sa kabutang nga gisapaw-sapawan sa daghang mga butang nga umalabot. Actually may isun si Lucifer o sa siya ka anghel gikan sa langit. Pero din sa bersikulo 16, siya manghigala na himo na siyang ginganlan direk nga may sa kanasuran. Now, ang pangutana, nganong do na may Satanas? Nganong do na may yawa? Natubag mga higala, anghel na sa Dios nga sa perfect nga lugar ug siya isuon nagpakasala sa iyang kinaugalingon nga pagpakasala nga way nagtintal sa iya ha na nga sa diya, may isuon nga gihulog siya dinhi sa bungaw o gitawag siya mga higala o bungaw tungod kay wala pa na recognize ining tungura may isuon ang kalibutan pero sa atong nakita migsoon ang kalibutan diha na giyod ug sa diha nga nahulog siya dili lang kay ang kalibutan mga ison ang naguba kung dili migsoon ang tanang mga minugna kung imong tanawon migsoon ang atong galaxy kining mga kalibutan diha nga nangahimong awaaw nahitabo na migsoon sa diha nga nahulog si Satanas gihingin lang sa Dios dito sa langit ug nahulog siya sa bungaw nga walay kinutuban ug mohinungdan nga nangadaot ang mga minugna ang mga planetas may isuon sa atong universe tanawa ragod gud na nga unsa nahita may nahitabo may isuon sa mga planeta palibot sa planet earth unsa may hitabo ang mars pluto ug unsa pana mga dagko nga mga planeta nga ni nahilakip sa atong galaxy magpasalamat ang may isuon nga kinilang planet earth may isuon ang atong nakita nga buhi ug kita na adiri mo oh, nga karon basahon nato ang Genesis chapter 1. Nag-ingon diri magsuon sa sinugdan, gimugna sa Dios ang langit ug ang yuta. So pag ingon niya magsuon sa sinugdan, gimugna sa Dios ang langit ug yuta, apil ang tanang mga butang magsuon palibot sa ato ang planeta. Now unsa kaduol ang distansya magsuon gikan sa verse number 1 ug sa verse number 2? Kunin mo tanaw, perting layo ang distansya, pero sa pagbasa lang ni mo, perting lang di dikita, no? diru i analyze nimo. Oh, nagingon diha, sa bersikulo 2, ug ang kalibutan walay katahum, ug kulang ug ang kangitngit diha sa ibabaw sa kahiladman ug ang espiritu sa Dios naga tandog sa ibabaw sa katubigan. No? Oh? Sa bersikulo 2 migson gihulagway na dire nga ang kalibutan walay hitsura. Pero sa bersikulo 1, gimugna sa Dios ang kalibutan, ngayon siya sa sinugdan, gimugna sa Dios ang langit ug ang yuta. So naa na ang langit, naa na pud ang yuta. Pero pag abot sa bersikulo 2, ang yuta nahimong wala hitsura. Ang pangutana anong nung wa may hitsura, dito ta magisun sa Isikil. Isikil 28. Kanus aman nga ang kalibutan nga gimugna sa Dios nahimong wala hitsura. Sa isikil kapitulo 28 may suon, niya magsugod tag bersikulo 11 hangtod tag 14 nag-ingon diri. Mm. Ah, sa 13 lang ta. Sakto ba ko? Oh, sa 13 lang dita, dita sa In said, oh, dito sa 11. Inyo sa diri o. Ikaw didto sa Eden, ang tanaman sa Dios, ang matag bililhong bato mao ang imong tabon ang sardunika, ang tupasyo, ug ang diamante, ang berilo, ang onyx og ang jasper, ang sapiro, ang emeralda ug ang karbungko, ug bulawan ang pagkabuhat sa imong mga tamburin ug sa imong mga plauta giandam diha kanimo sa adlaw nga ikaw gimugna. So ang gipasabot ani magsun si Lucifer na. Si Lucifer dito siya sa tanaman sa Eden sa langit mo na ingon niya di Uh, ikaw dito sa Eden ang tanaman sa Dios o na diha mo tanaman sa Dios migso dito na sa langit niyo di oh bersikulo 14 ikaw mao ang dinihog nga kirubim o anghel siya kirubim o usa ka espesyal siya mangisuon sa tanan labaw siya sa mga ginsakupan nga nagatabon og ako ang mitakda kanimo sa ingon ikaw diha sa balaang bukid sa Dios Ikaw misaka og mikana og diha sa taliwala sa mga bato sa kalayo. So ingon anak magisuon ka kuan magisuon ka kahibulungan og kaambungan si Lucifer kani adto. Bersikulo 15. Ikaw kani hingpit diha sa imong mga paagi gikan sa adlaw nga ikaw gimugna. tanawara hingpit siya hingpit wala gi walay ikasaway. Hangtod nga ang kadautan nakaplagan diha kanimo. O tiaw nimo gibuhat nga hingpit miturok sa iya may ang kadautan. This size. Pinagi sa kadagan sa imong patigayon ilang gipuno ang taliwala nimo, mo pinaagi o kapintas o ikaw nakasala busa ikaw musa, busa ako musalibay ka nimo, ingon nga hugaw gikan sa bukid sa Diyos o ako mulaglag kanimo ug o nagatabon nga kirubim gikan sa taliwala sa mga kalayo sa mga bato o sa kalayo ang imong kasing-kasing na isa tungod sa imong katahum, hambog siya ba? May garbo? Oo. Oh. Ikaw midunot sa imong kaalam pinaagi sa hinungdan sa imong kasilaw. Ako mo itsa kanimo ngadto sa yuta. Oo, tao, asa siya giitsa? Ani ap paglabay di ay ni sa Dios kang Lucifer gikan mga sa langit. Mitugpagid siya sa yuta. Ug tanawa, ato padayon ako mo butang kanimo at tubangan sa manghari hari aron sila makatanaw kanimo. Ikaw mihugaw sa imong balaan nga mga dapit pinagi sa kadaghan sa imong mga kad kadautan, pinaagi sa kadautan sa imong patigayon busa ako mo pagawa sa usa kakalayo gikan sa teliwala nimo kini muut-ut kanimo ug ako mudala kanimo ngadto sa pagka abo nganha sa yuta diha sa pananaw sa tanan nila nga uh, nila nga nagatanaw nimo tanan sila maka ila kanimo diha sa katauhan mga mahangangha kanimo ikaw pagahimuon nga usa ka kalisang og ikaw dili na gayud mahimong bisan unsa pa oh mao ni mangigsoon ang tunglo nga hinitabo nga tukang lucifer nga satanas na karun atong sa atong panahon dini sa atong gibasa naghisgot mga igsuon kini o mga hari kanasuran o katawhan pero sa pagkahulog mga igsuon ni Lucifer mga igsuon dinhi sa bungaw nga way kinutuban mauna nga kung mubalik ta nga tos Genesis chapter 1 verse number 1 nga ang kalibutan mga igsuon gibuhat sa Dios pag-abot sa bersikulo ang kalibutan na walay hitsura nawala ang hitsura kaya kung balikan ato mga isuon ang isaya chapter 14 <coughs> ang isaya chapter 14 unya bersikulo versikulo bersikulo uh, 16 ingon diri mga isuon ha Sila makakita kanimo, mulili nga na kanimo o maghuna-huna kanimo nga nagaingon. Kini ba ang tao nga mihimo sa yuta sa pagkurog nga miuyog sa mga gingharian? Nasa disisiti nga mihimo sa kalibutan nga us, nga usa kaawaaw o kamingawan ug milaglag sa mga syudad niini ini nga wala miable sa balay sa mga binilanggo so sa diretso nga pagkasulti ison ang kalibutan na guba, sa diha gyud mangisuon nga si Satanas nahulog sa kalibutan. Sa atong gibasa sa Isaya kapitulo 14 verse number magsugod sa 11 down to 17. Gisulti na dinhi mga nga apil na dinhi ang mga tao, na mga tao na naging harian. Pero actually mga isuon, ang pagsulti niya niini nagtunbok ni mga sa umaabot nga kapanahunan nga sa diyang ang Dios mumugna sa tao mao ni ang buhaton nga himuon niya magisud nga pakurugon ang kalibutan pinaagi sa iyang kadautan ug iya magisud nga gubon ug wasakon ang mga nasod sa unsa nga paagi sa atong nakita pinaagi gubat unsa may nitabo may sa mga sa mga nasod mga isuon sa Libya Afghanistan ug uban pang mga nasod mga isuon nga develop na unta kaayo unsa man hitabo, mangisoon sa ilang mga syudad sa ilang nasod na pulbos mangisoon pinaagis gubat unsa man hitabo, mangisoon sa Marawi sa diha mangisoon nga misulod ang ISIS bungkag mangisoon ang syudad sa Marawi lang tao, nahimong -aw. kini mo lento na himong awaaw kini mangisoon gisulti Libo ka libo ka mga tuig ang milabay, pero sa pagkahulog palang daan mga igsuon ni Lucifer gikan sa langit, kung imong basahon ang Genesis chapter 1 verse number 2, ang kalibutan na guba. Mabito na mga igsuon nga doon ay study karon ang mga archaeologists, mga arkeologo, nga ang unang lumulupyo ining kalibutan mga igsuon, mao ang gitawag og mga dinosaur sa karaang panahon. Kanusa man namatay ning mga dinosaur nga matod pa sa mga arkeologo mga igsuon pinaagi sa ilang mga gitawag og cartographic ba na nga modetik og pila na ang usa sa mga skeleton maingon sila 100 100 sa to million of years mga isuon ang kadugayon na anang mga skeleton na ang pangutan na kinsa may na unsa may nakapatay ani nila mga isuon, ang nakapatay ani nila ang una mga isuon nga katastrophe nga hitabo sa kalibutan sa planeta na to, nga gipuy-an sa pagkakaron mauto mga pagkahulog ni Lucifer gikan sa langit nga karon nahimong sa tanas uyawa so ni ang tubag maigsuon kon nganong dunay satanas sa atong panahon karon ang ikaduha ngano man nga wala man patya sa Dios ngano wa man i ilabay og impirno kung tinuod mga dunay impirno ngano wala man ilabay impirno ning sa tanas karon Simple lang po ang tubag, anak, may Atong tanawon ang Genesis chapter 1 unya padulong ta isuon dito na dito na siguro ta sa verse number 26. Hmm? Diretso na ta actually daghan kay gibuhat diha gikan sa verse number 3 ha padulong sa verse number uh, number 26. Sa verse number 26 mga isuon atong nakita din he, nga niingon din ang Dios og ang Dios miingon ako bu atong buhaton ang tao diha sa atong dagway sumala sa atong hitsura ug itugot kanila ang pagdumala sa, is, sa ibabaw sa ah, pagdumala ibabaw sa isda sa dagat ug labaw sa langgam um, sa kalangitan ug labaw sa dagkong mananap ug labaw sa tibuo kalibutan ug labaw sa matag nagakamang nga mga butang nga nagakamang ibabaw sa yuta. So, diri man igsuon atong nakita sa verse number tis, uh, 26 atong tan-aon nakita nato to din ha. Nga ang Dios miingon buhato na to ang tao. Sa to pa pagkahulog kan sa tanas sa kalibutan wa gitaw Oh. Karon sa verse number 26 gisulti sa Dios buhato na to ang tao. Pero pag-ari na to may din hi sa Genesis chapter 2 verse number 7 ning diri ug ang Ginoo nga Dios mipurma sa tawo gikan sa abog sa yuta ug miginhawa ngadto sa iyang mga buho sa ilong sa ginenhawa sa kinabuhi ug ang tawo nahimong buhi nga kalag So gisultig diri migsuon ang proseso di unsa sa Dios pagbuhat ang tawo diha sa verse number 26 uh, kining Genesis 1:26 giklaro kung giunsa pagbuhat mikuha ang Dios og yuta giporma niya ang tao nga sama sa si iyang dagway og niya sa sa iyang ginhawa sa kinabuhi og ang tao nahimong nahimong kalag no moingon diri og ang tao nahimong buhi nga kalag mao na kita migsuon karon ang Dios maigsuon na sayod na daan gibuhat niya ang tao sa pinakakuti nga paagi o pinaagi sa usa ka proseso kaayo mga igsuon nga kahimtang ang tao iyang gihasa gibansay pag-ayo pinaagi magsuon kang Kristo nasayod na gyud magisun ang Dios nga sa diyang gibuhat ni ang tao, gibutang niya kinigito dito sa tanaman sa garden of Eden sa ibabaw ining kalibutana kay ang original nga ang pinakauna gyud magisun nga garden of Eden dito manis langit pero gihimo sa Dios ang Garden of Eden, dinhi mga isuon sa yuta human nga iyang gimugna ang tawo. Ah, uh, sawa, sa tawo ang sa Dios ang tawo miso naa na man ang Garden of Eden. Iya na lang gibutang didto ang tawo. No, inga anak lang na pinaka mang isuon gibuhat ni ang tanan, iplastan ni ang tawo gibutang niya didto nga perpekto sad ang tawo ay di mamatay. Pero nasayud na daan ang Dios nga naa ang yawa. Ang pangutan na nga nganu wa man hipusa dayon sa Dios ang yawa. Kaya ang rason magigsuon son nga nung waman niya ni iit sa diritsog kalayo sa impirno, kay gusto sa Diyos may igsoon nga gamiton po sa Diyos ang yawa para mga igsoon sa pag umol pag-ayo sa batasan sa tao kay dili gusto ang Diyos mga igsoon nga sa umaabot nga panahon ang mga tao unya magsuon nga himuon na niyang magsisimba isip hulip kang satanas dito sa iyang sa langit, dili na wang katugot ang ginoo, nga aduna pa'y tuggan o garbo, sama may suon kang Lucifer. Muna nga ang gibuhat sa Diyos, gitugutan sa Diyos nga mahulog ang tao sa pagpakasala, aron doon na si Rason nga ipadala ang iyang bugtong anak, aron mahibawan sa tanang mga tao, nga ang pagluwas, gikan sa hukom sa silot, na nga nganha sa isa ka katao, gibayran sa Ginoo pinaagi sa usa ka dili masayon nga sa krepisyo nga ang nagabuhat niini si Kristo Ragyod dito sa ibabaw sa krus sa para may ang tao nasayod ang tao nga siya mamatay ug maimpirno apan gihatagan kita sa Dios og kaalam ug sa labutan pinaagi sa pagpadala kang Kristo dinhi sa kalibutan ug siya nagantos dito sa krus sa aron ikaw ug ako mahibalo nga unya dito sa hukmanan sa Ginoo muatubang ta nga kita makasulti nga salamat sa dugo ni Kristo. Mao na mga igsuon nga ang laraw og plano sa Dios sa kinabuhi nimo og nako himuon ta mga igsuon niyang magsisimba dito sa eternidad sa iyang gingharian sa langit nga gipribindaan sa Dios gipribind pag-ayo sa Dios ang atong kasingkasing -kasing, -kasing aron nga dili na ta magsun og tugkan pa og sa pagpakasala sama sa nahitabo ni Satanas o ni Lucifer dito sa langit mo na nga karon ang tuyo sa Dios sa pagbuhat sa tao para mahimo kahulip sa nabakante nga lugar dito sa langit nga mao ang dapit sa pagsimba mo na nga dinhi magsun sa pagabot ni Kristo sa kalibutan Misulti dahil siya mag ngato nga to sa iyong matinunan sa Juan kapitulo 4 bersikulo 22 o 23 nga nag-ingon din ni mga isuon um, 20 okay 23 o 24 may ingon si Kristo Juan 4 23 o 24 ingon siya iyang oh, gideklara dre ang katuyuan niya ingon siya apan ang takna nagaabot ug karon mauna sa diha ang ang tinuod nga magsisimba musimba sa amahan diha sa espiritu ug diha sa kamatuuran. Kaya ang amaha nagapangita sa mga ingon ni ana sa pagsimba kaniya ang Dios usa ka espiritu ug sila nga nagasimba kaniya kinahanglan nga magasimba kaniya diha sa espiritu ug diha sa kamatuuran. so unsa bay tuyo sa Dios mo isuon himuon ta niya magsisimba mo na isa kini sila mao ang matuod na magsisimba. nga magsisimba nganong kasulti man siya nga matuod tang magsisimba kay ang atong pagkamagsisimba kanya kaniya sa eternidad may usa kini ka paagi nga gi giayog gi, mga igsoon og ug, umulta og sa kuan pa sa bugas pa gi asasan, asan gitag maayo may no G, gitimgas gitag maayo sa Dios gipaputi gitag maayo sa Dios may pinaagi may sa unsa nga katarungan pinaagi sa pagpatumaw sa dagang matang sa sala Abi niya may kining atong kalibutan nga nahimong dagtum nahimong dagtum sa kaitom tungod sa kadautan nga nagpasulabi sa ibabaw sa yuta. Kabalo mo may ugun sa itom mong tuyo sa Diyos ana. Gituyo na sa Diyos may para nga iyag yung maklaro ug makita pag-ayo. Ug kung kinsa mangyud mang ang himuon yang tinuod nga magsisimba didto sa iyang gingharian. Muna nga ang tao maigsuon nga nakadawat sa kaluwasan gikan sa ni Kristo. Dili siya ang yan mo ingon siya nga ako na impluensyahan na dalagyo ko sa tintasyon. Kay kita maigsuon nga nakadawat sa kaluwasan giingnan ta sa Ginoo. Sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 13, nag-ingon siya diri unang panag-ingnan iyang giingon niya dini. Kamo mao ang asin sa yuta. Apan kon ang asin mawad-an sa iyang kalami, asa pa man kini iasin sukad ni ana kini wala nay kapuslanan apan kini igasalibay sa gawas ug pagatunog tu, tunuban sa mga tiil sa mga tawo ang iyang hulagway diri mga igsuon sa kinabuhi sa taong nakadawat ug nakasabot sa kaluwasan Mahimot ang timpla mga igsuon sa walay lami nga kalibutan ang gipasabot ani nga ikaw nga Kristohanon dili gyud ka pwede nga murilay na lang ka o mualay na lang ka ug unsa may naa diha sa palibot nimo kana bitaw mo ingon ako bitaw pastor ako pastor wa gyud ko wa gyud maalagad ang Ginoo kay unsaon man god nga kanang ako ra ang nagboy nagbinugto nga Kristohanon gud diha sa kontrabahoan napagan itoy nasulti magsuon sa amo ang kauban sa simbahan ni atong nga domingo sa Sunday ni Sir Jonard nga iya po nadungog nga dunay nagingon ko no, nga ay dituko sa usaka lugar nga matud pa ni Jesus pasalamat jud kog dako nga wa nila mahibaw-ing ako Kristohanon no? so pilit pa niya nga proud ni Sulti Megson nga, nga wa gyud siya mailhi nga siya kuno Kristohanon buti pa sa butwa niya ipaila ang iyang kaugalingon nga, nga Kristohanon siya sa to pa Megson kun imo tan-aon wala gyud niya matuman Megson ang gisulti sa Dios nga ang gisulti sa Dios ang Kristohanon ang tao nga nakadawat ni Kristo Hesus nga ang manluluwas og Ginoo nahimo kang timpla buti pasabot ipaila nimo ang imong pagka Kristohanon ngadto sa mga tao ka ila ni Kristo Oh Mo no, na ingon siya nga kamo mao ang asin buti pasabot kung asin ka dili gyud ka matabang kinahanglan nga mulutaw gyud ang imong kalami kay ikaw man ang timpla sa usa ka sa usa ka butang nga walay lami example karo may gsoon kung magluto kag sudan bisag unsa pagkadaghan sa lamas ana kung wala gani na siyay asin wa ginay lami ang tuyo sa Dios nato may gsoon himuon niyang timpla sa kalibutan mauna nga atong ipadayag nga kita kristohanon kita, mo ni gisulti niya ikaduha ingon niya sa bersikulo 14 Kamu ang kahayag sa kalibutan ang usa ka siyudad nga nahimo ibabaw sa usa ka bungtod dili matago so sa may gipasabot ni ani kita de kuno maigsuon usa ta kasuga nga gipahimutang ibabaw sa bungtod so buti pasabot mo igsuon bisan pa kun ang kalibutan gitabunan sa tumang kangitmit sa sala gikinahanglan nga kita maigsuon dili ta mo dili ta mo pod sa pagpakasala kay ang kalibutan napuno sa tintasyon sa kasalanan napuno sa tanang mga usos kalibutan nga mukabig sa tao nga to sa pagpakasala mukuyog na lang sa dia diha ni ana ang gisulti sa balang kasulatan bag dili kita mo pasignunot diha ni ana no dili ta mo pasignunot sa mga ingon ni ana mga kay nga naman kita kuno unsa kuno ta suga bisag unsa pa mga ka naglugitom nga kangit-ngit mga sa kagabi'on. Pero kung mo bidlisiw gani ang usa ka gamay nga kahayag mo iway gina magsuon ang kangitngit mawala gina mudaog gyud magsuon ang kahayag mo na yon ang Ginoo magsuon nga kamo mao ang kahayag sa kalibutan. Ingon siya Adrian Magsuon sa bersikulo 15, ang mga tao magadagkot og usa ka kandila og ibutang kini ibabaw sa taksanan apan ib, ah sa ni og ah, ang tao magadagkot og usa ka kadila og ibutang kini ilalom sa sa gantangan. So, e, ibutang kuno sa ilalom sa gantangan apan ibabaw sa kandiliro og kini magahatag og kahayag ngadto sa tanan nga ana sa sulod sa balay. So, ang gingon diri migsuon sa lain pagkuana, wala kuno tao gyud sa diretso nga pagkasulti, wala ay tao nga magdagkot og suga unya iyang takluban og gantangan. Usa may kapuslanan nga Magdagkot man siya suga unya takluban sa gantangan. Dili man na mahimo nga makaproduce og kahayag. Nga mga tanas mo unsa man ang gantangan pastor? Kuan na ang mga isuon usa ka na nga kahon nga mo ni taksa nagbuga sa una sa wa pa nang timbangan. Mo nang gitawag igsuon og gantangan. So kun imong takluba gantangan, di dili gyud makita nang kahayag ana. Pero inyo sad diri unsa kuno magdagkot kag suga, ibutang na nimo sa tungtunganan sa kandilero Aron ang aron nga kini eh. mupahayag sa tibuok lugar. So, mauna mga iksun, ang purpose sa Diyos, Ngano nga si Kristo may anis kalibutan, Og misulod siya sa tungkasing kasing-kasing, sa diyang ato siyang gidawat, kaya aron mahimo tang suga sa kalibutan. No? Muna nga, yun na yung rinig sa versikulo 16, Matthew 5.16, Pasigaa ang inyong suga sa ingon ni ana nga paagi Atubangan sa mga tao, aron sila makakita sa inyong mga maayong binuhatan. Ug himayaa ang inyong amahan nga naas langit. Tanawa ra. Unsa day maigsuon ang kahayag sa suga nga atong nabatnan gikan sa Ginoo? maunang atong mga maayong binuhatan. Human nga kita nakadawat sa kaluwasan nga libre nga dili bunga sa atong paningkamot o binuhatan. Atong ipakita ang atong mga maayong binuhatan ingon nga usa ka ebidensya sa kaluwasan nga atong nabatnan. Subo pamalandungan maigsuon karon nga atong panahon daghang mga tao, nga moingon sila nga nakadawat sila sa kaluwasan ilang naangkon si Kristo na na sila kinabuhi walay katapusan pero mangigsuon wala sila conviction nga magbuhat sa mga maayong binuhatan kay og nila pa kung magbuhat man tag mga maayong binuhatan mura ra gyapon tag nagsalig og kasuguan ay sayop nga pagsabot na mga igsuon sa episo kapitulo 2 bersikulo 8 nagingon Kay tungod sa grasya kamu nga luas pinaagi sa pagtuo o kana dili sa inyong kaugalingon kini ang gasa sa Dios. Dili sa mga buhat basin adunay tawo nga magapasigarbo. Sumunay so, ang gisulti nga ang kaluwasan usa ka gasa o kana nga gasa wa ni gihatag para lang sa mga maayong binuhatan kun para sa tanan nga nagtinguha sa pag-angkon anang mao nga kaluwasan. ug madawat ang maong kaluwasan may suon tungod sa grasya nga imong gamiton ang imong pagtuo sa pagdawat ug ikaw gideklarar nga ikaw luwas pinaagi sa pagtuo o kana nga kaluwasan usa ka gasa oh sa bersikulo 9 ngano kuno nga dili pinaagis may binuhatan ang tao makadawat og kaluwasan kay mato pa dili sa mga buhat basin adunay tao nga magpasigarbo so ang tumong nganong dili ipaagi ang kaluwasan sa maing binuhatan kay ang rason para nga ang tao dili magpasigarbo. Pero sa diyan, nga imong nadawat ang kaluwasan nga dili pinaagi sa imong paningkamot o binuhatan, obligado ka nga magtinarong magbuhat ng mga maing binuhatan. Nga naman, tanawa sa Jiz. kay kay, kay kita ang iyang mga hamiling buhat, binuhat, gimugna diha ni Kristo Jesus alang sa maayong mga buhat nga ang Dios kani adto pa nagabuot na nga kita kinahanglan nga maglakaw diha kanila buti pa sabot igsuon ikaw ug ako nga tawo nga gimugna sa Dios ining kalibutana, na gihatagan tag prosesong pagmugna una sa paghulma sa atong pagkatao ug dayon maigsuon didto sa atong pagkahulog sa sala ug ngadto sa pagluwas ni Kristo, padulong ngadto sa paagi sa iyang pagkamanuluwas ug padulong mga igsuon ngadto sa atong pag-apply sa pagkamanuluwas ni Kristo kay ang preparasyon ini maigsuon nga kinabuhi para nga kita iyang gibansay pag-ayo aron pag-abot unya dito sa puloyanan sa Dios dili na ta mahisama pa kang Lucifer nga gitugkan og kasina sa Dios og nahimong satanas tanas og yawa. muna nga kita maigsuon diri kalibutan nga gitaptapan sa tumang kadautan sa sala ikaw ug ako nga nakadawat sa Ginoo magpabilin dili magbuhat og dautan, Magpabilin nga maglakaw diha gyud magsuon sa pagpanlimbasog. Magapanlimbasog kita magapaningkamot kita sa pagbuhat sa mga maayong binuhatan dili aron sa pagmintinar sa kaluwasan. Kung dili magapaningkamot kita sa pagbuhat sa tanang mga maayong binuhatan tungod kay kini mao ang atong katungdanan nga nakadawat sa usa ka libreng kaluwasan nga wala mga igsuod gipaagig maayong binuhatan kaya ang atong pagpaningkamot sa pagbuhat sa mga maayong binuhatan ingon nga ibidinsya ug pagpanghimatuod nga kita nakadawat sa kinabuhing walay katapusan atong pagpamatuod mao ang kahayag mao ang lami nato nga mudala og timpla sa kinabuhi sa tao nga giwasak ni satanas sa sala mao ni mga iksuon, ang rason Nganong gi naang yawa hangtod karon wa pa na siya gi, itsa sa kalayo kay gigamit sa Dios nagkasangkapan ang yawa sa paghasa o sa pagbansay sa kinabuhi sa mga tawo nakadawat sa kaluwasan para mahimo siyang andam sa umaabot mga igsuon nga pagadawato niyang gingharian kauban ni Kristo. Para nga dito niya mga igsuon sa dapit sa atong pagkamagsisimba sa Dios wala na bisan si sa pa nga tuggan o garbo tuggan mga, mga tinguha aron mahimong satanas pa. Mo na mga iso, ng katarungan. Sa Pilipos Kapitulo 3, uh, Pilipus Pilipos 2 di ay Pilipos 2, 12. Tungod ni ako mga hinigugma, ingon nga kamu kanunay nga nagtuman dili lamang diha sa akong presensya, apan karon labina, sa akong pagkawala diha. Ipakita sa buhat ang inyong kaugalingon nga kaluwasan, uban ang kahadlok ug ang pagkurog. Nga Nasa trisi kay ang Dios mao ang nagabuhat sa sulod ninyo sa pagbuot o sa paghimo sa iyang maayong katuyuan. Mo nga kita may isun lanta, may baluta. Nga ang tanan nga mga butang sa kasalanan nga atong napanunod kani adto sa wa nato, mahibaw i ang pagkamanuluwas ni Kristo sa diyan nga atong nadawat si Kristo totally ato nang biyaan talikdan ginato isalikway gina nga naman, kay ang tinuod mga igsuon nga kristohanon, kung imo ang ikaduhang Timotio kapitulo 2 versikulo 19, unsa may hindi usa kini kakumplitong deklarasyon, nga di na nini mo pwedeng mulubagon. Kitang tao masinalay punta, dili ta mo ingon nga perpekto na ta. Pero mauni ang guideline nga gihatag sa Dios nato. Mao na to. Mauna nga manlimbasog ta. Dili ta manlimbasog para maluwas, manlimbasog ta magsuon sa pagpurma sa tong kinabuhi diha sa atong pagkaluwas. Oh, unsa gyud ang dire Bisan pa ni ana ang patukuranan sa Dios nagabarog na siguro nga nagabato ni ini nga silio, Ang ginoon na kaila kanila nga mga iya ug tuguti ang matag usa nga nagangalan sa ngalan ni Kristo. Mubiya gikan sa daotan. Oh, klaro oh. Ang matag usa nga nagangalan sa ngalan ni Kristo, buti pasabot, muingon ka nga Kristuhanon, sa kuno mubiya ka sa daotan para sa unsa nga katarungan para mabansay ta bansay na tong kaugalingon para maigsuon dito maigsuon sa dapit nga walay katapusan nga giandam sa Ginoo nato nga kita maghari uban ni Kristo. mo na iyon siya diha maigsuon sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 11 ug bersikulo 12 unsa gingon niya kini usa ka matinumanon nga panultihon Kay kun kita patay uban kaniya kita usab mabuhi uban kaniya bisikulo dosi kun kita magaantos kita usab muhari uban kaniya kun ilimod nato siya kita usab ilimod niya so tanawa magsun kun ato sing ilimod ilimod putan Nganoman, ngano man usab may but sabut anang purong ilimod langit anak pastor kun dili nimo bansayod ang imong kinabuhi sa pagkinabuhi nga matarong balaan ang gingon sa balaang kasulatan magsun dili tanang kristohanon Dili tanan nga luwas makapuyo may makasulod magisuon sa balaan nga Jerusalem sa langit. Oh dili tanan. Dili tanan magisuon nga makasulod sa kuan sa gingharian sa Dios. Ngano man? tanawa, oh. Inom man ato magisuon, ingon siya dire Artotas pinadayag, ang makasulod magisuon sa siyudad sa Dios nga bagong Jerusalem nga na ay mga mansyon nga bulawan dito ang makasulod dito katurang mga tao may isun nga naglakaw sa pagkamatarong uban sa ginoo pero katong wala mga igsuon nga naglakaw sa pagkamatarong sa Dios luwas sila nakadawat sila sa Ginoo pero wala sila nagbansay sa pagkinabuhing matarong para nila pwede rin sang makabu makakinabuhi og binuang pwede magtinarong sa sila magbinuang na pod wala bay consistent nga igsuon dias kabubuton sa Ginoo ba kanang gitaw bitog mga backslider mga Kristohanon unsa may gisulti sa Dios ato sa basahon ha Pinadayag kapitulo 20 ah uh, uh, 21 nya yeah, magsugod ta diri basa sa kining diri ta magsuon sa kaning 22 21 22 Iyon diri og ako walay nakita nga templo dito. Kay gisguti magisod Magson dito na sa kuana dito sa balaang Jerusalem sa Dios dito sa langit. Ug ako walay nakita nga templo dito ah uh, ni ini kay ang Ginoong Dios nga labing gamhanan ug ang nating karnero mao ang templo ni ini. Ug hmm. ang siyudad wala kinahanglan nga wa kinahanglan sa adlaw ni sa bulan aron sa pagdanag ni diha ni ini kay ang himaya sa Dios midanag ni ini ug ang nating karniro si Jesus nang nating karniro mao ang kahayag ni ini Tanawa sa bersikulo 24 ug ang mga nasod ug ang mga nasod nila nga mga linuwas mula kaw diha sa kahayag ni ini ug ang mga hari sa yuta magdala sa ilang himaya ug dungog ngadto ni ini So dun niining mao nga kuan mga igsuon, dunay gitawag og bag-ong kalibutan. Og sa bagong kalibutan naa didto'y mga hari. Ang mga hari nga ibutang didto mao ni mga igsuon mga tawo nga makasulod didto migsun sa New Jerusalem, akan sa kanang Heavenly Jerusalem makasulod sila didto. Pero dili tanan nga mga tao sa mga kanasuran makasulod didto. <coughs> man? Akong padayong basa ug ang mga nasod ni nila nga mga linuwas mula kaw diha sa kahayag nini ug ang mga hari sa yuta magdala sa ilang mga himaya ug dungog nganha ni ini ug ang mga ganghaan ni ini dili gayud takupan sa tibuok adlaw kay walay gabi'i didto walay gabi'i na didto ha walay puros na didto kuan mang isuon adlaw o oh, hayag pero adlaw ang gitawag hayag mang isuon nga diin wala adlaw nga init kay ang Dios naman didto moy kahayag Tanawa 26 ug sila modala sa himaya ug dungog sa mga nasod Tanawas 27. Ug sa walay bisan unsa nga paagi nga makasulod ngadto niini ang bisan unsang butang nga mahugaw, ni ang bisan unsa nga nagahimo og dulumtanan o nagahimo og pamakak apan sila nga nahisulat diha sa basahon sa kinabuhi sa nating karnero. Kinsa man di sila nga makasulod didto? katulang ang ilang ngala na sulat sa basahon sa kinabuhi sa natinga karniro. Buti pa sabot ka itong mga tao nga naningkamot sa pagkinabuhi sa mas kinabuhi ni Kristo. Dili man tanang luwas may gsoon sa pagkinabuhi sa kinabuhi ni Kristo diris kalibutan. Kaya na may mga tao mga Kristohan kang Kristo pero may gsoon, ang ilang kinabuhi nga giusar Dublikara, puwidig pang ginoo, usahit po mag mo pang kalibutan kay na may dagang tao ron nga bisan tuod og naluwas na kunuhay sila pero mo inom gihapon og tanduway magtago-tago lang ba musuyop gihapon magisuon og utot ni satanas magtago-tago lang na oh pag walay makakita mo dili sud tabog tabako og sigarilyo unya og sa ila mga isuon upin ra kay na sila pwede pud sila mamakak. na magi pastor mga isuon nga pretim pa bakakuna Oh, uh, dagang mga pastor mga isul mga bakakon kana bitaw mga isul nga musaad nga dili bitaw mo tuman bitaw mga isul saad oh oh pasang, ikaw ako kan tagaan anak karon nya pagkauman man dili niya tinudon sa so, may tawag nimo na pamakak mana na hmm ako mga isul sa tinud lang ako mo suporta man ko pero na ako gigikinahanglan ako, mga isul nga mo ko nimo kwarta pero pangayuan kana ko mo ni akong pangayuon nimo tagaay ko account di man pugo ganan mga isul nga Tagaan ko ni mo account pero account sa laing tao. Muro mo puta na, na iskam ta ana. So mo na magiso nga gikinahanglan nga di ka mamakak. Muhimo ka sa imong gustong buhaton, tinuod gyud nang buhaton, aron di ka makonsider bakakon. Na mga tao mismo may lang kay magpasalig-salig. Bro, di ampo kus gino-over kay makadto ko dito, iniguli na ko eh suportaran ta gyud ka, pero pag-abot magisod nga tago-tago na, no? Atong tan-awon ang mga tao nga Kristohanon nga mga backslider ug mga nawong, mga backslider ug kinabuhi. unsa may gisulti sa Ginoo ana ningon sa dream igsuon si Jesus Christ pinadaya kapitulo 22 ingon sa oh. diri ko magsugod og basa sa 12 ingon oh. niya pinadaya 22 12 Ug ako isa og tanawa ako moabot sa madali og ang akong ganti uban kanako sa paghatag sa matag tao sumala sa unsa man ang iyang nabuhat ako ang alpa ug ang umiga ang sinugdan o ang katapusan, ang una o ang naulahi. Bulahan sila nga nagabuhat sa iyang kasuguan, aron sila makabaton o katungod sa kahoy sa kinabuhi, o mahimo, o mahimo nga musulod agi sa mga ganghaan sa siyudad. So, kinsa ko nung ang makasulod aning ganghaan sa siyudad? Katura mga igsuon nga nagatuman sa kasuguan sa Dios. Ang pangutana, unsa maning kasuguan na? kasuguan sa Dios mga igsuon nga naa mga na ba napatik sa bala ang kasulatan ang nagtuman sa iyang kasuguan unsa man yung kasuguan na pastor kanang iyon si Kristo kung nahigugma ka mo kanako tumanan ninyo ang akong mga sugo unsa mang suguan na ang sugo niya mga igsuon mao gitawag og paghigugma higugma ang Dios sa tibook mong kasing-kasing, sa tibook mong hunahuna, -huna, o sa tibook mong kusog. Oh, kung ka nga higugmaon ni mo ang Diyos, muna magsuon nga, ingon siya, pagsulti magsuon, ayaw ka mo pagbalos o dautan sa nagabuhat o daotan ninyo. Sugo mana Kinahanglan nga, ingon siya pagsulti magsuon, ingon pa niya, pag istorya, nga, gikinahanglang patyo ninyo ang mga bahin sa inyong lawas, nga maokine. -okay kini Panapaw, daotang kaibog, daotan nga, unsa pertinaghana, naas kulusas. Oh, pamakak, kasina, pagdumot. Daghan kayong balaod, oy. kato mo ang balaod sa Diyos katulang Ten 10 Commandments. o kung 10 Commandments mga iso, o, hindi, pwede rin maya. Pero ato tayo mga iso, may kuan be? Ato tas kuwan be? Atota, gusto mo kasuguan? Nung sa may kasuguan be? Nawa wow. Magsugod sa tato ta, sa ta sa kinini ang Episo Kapitulo 5. Nung sa may gisulti sa Episo Kapitulo 5. Oh, ingon niya, o. Oh. Bisugot uno. hisgut uno. kasuguan. No? Bosa kamu mahimu mahimo nga mga sulug, sumusunod sa Dios ingon nga mga pinalangga nga anak. O paglakaw diha sa gugma, ingon nga si Kristo usab nahigugma kanato ka Og mihatag sa iyang kaugalingon, alang kanato nga usa ka halad o usa ka sakripisyo nga sa Dios alang sa usa ka mahumot nga alimyon. So, muna, irason nga kinahanglan magkinabuhi tas kasuguan sa gugma. Kung sa niya, oh. versikulo 3. Apan ang daotang pakigilawas, ug ang tanan nga pagkadili mahinlo, ug ang pagkamaibugon, ayaw itugot nga kini kinipaganganlan, nganha kaninyo, ingon nga nahimong balaan. Unsa man eh, sugo na. Unsa sugo Ang pakigilawas, biyaan. Ug ang tanang pagkadili mahinlo, kanang pagkahugawan, ang pagkamaibugon, ayaw itugot nga kini kinipaganganlan, diha kaninyo. Ingon siya, oh, versikulo 4 ni, ang pagkamahugaw ni ang pagsulti og binuang kana mga binuang istorya sugo sa Dios nga biyaan nato na ni binastos nga mga dili angay apan hinuon ang paghatag og mga pasalamat so gisugutan nga magpa, magkinabuhi ta nga mapasalamaton dili kuno ta magbinastos dagang sugo eh. tanawa pa saista, ayo itugot nga adunay tawo nga maglimbong kaninyo pinaagi sa kawa nga mga pulong kay tungod niini ang mga butanga nagaabot ang kapungot sa Dios nganha sa mga anak sa pagka tanawa ayo itugot nga ka dun ay nga mulimbong ninyo pero daghang mga tao ro maigso nga ganahan nga ma-scam. ing nan dai pagsul pagsulti magpadala ka diri nako og mo ni 500 pesos kay aron nga marilis release ning kwarta karon diri nimo nga ikaw makadawat ka og 200,000 klaro anak Mixon mangayog 500 para sa 200,000 nga giilad lang ka anak. Dagang mga tao Mixon nga madala lagi hapon ana. Iyon ang Ginoo ayaw palimbong kay ngano masuko ang Dios mga ganahan ka man ganahan ka anang, mga limbong-limbong. Masuko ang Ginoo ana. So diri pagita, ari pata, dugangan na to di tag kulusas. Ari na pud ta sa kulusas kay magisgot tag kasuguan pero mubalik ba kita dito ha mubalik ta dito Colosas kapitulo 3 bersikulo bersikulo unot ah bersikulo 2 Sugo sa Joso so itumong ang inyong pagbati sa mga butang sa itaas uh, dili sa mga butang sa yuta. Tungod kay kamu patay na og ang inyong kinabuhi na tago uban ni Kristo di sa Dios. Oh, tanawa sa bersikulo Dirita, dritso ta sa versikulo 5. Busa, patya ang mga bahin sa inyong lawas nga ana ang anha sa yuta. Daotang pakigilawas, dili mahinlo, pagka mapatuyangon, pag, pag, nga pangibog, daotan nga tinguha, pag makihilawason, pagka maibugon, nga mao ang pagsimbag Dios Dios ra Usa pa? Noybe, ayaw pamakak sa usa -ug usa. O, ayaw ko nung pamakak. Pwede naghanang sugo, so -so oy. Eh? balik na spinadayag kay hapit na atong oras dako dako na atong nakaon nga minuto dili tanan nga mga kristohanon dili tanan mga igsuon nga nakadawat sa kaluwasan makasulod mga isuon ni anang dako kaayo pod nga syudad sa Diyos nga giandam nga naa didtoy mga mansion nga bulawan dili tanan makasulod dito baya kanang mga backslider ngaon kanang mga alanganin nga kristohanon pero nakadawat sa Ginoo dili man sila maimpirno, pero dili sila makasulod dito sa kuan magsuon sa balaan nga syudad sa Dios kay ang makasulod dito katurog yung magsuon nga kasaligan unsa gingon diri oh balik ko na kog basa bersikulo 3 si, ako ang alpa ug ang umiga ang sinugdan ug ang katapusan ang una ug ang naulahi bulahan sila nga nagabuhat sa kasuguan aron nga sila makabaton og katungod sa kahoy sa kinabuhi ug mahimo nga mo sulod agi sa mga ganghaan ngadto sa syudad o oh? tanawa Katong mga matinudanon, katong mga mapaningkamuton nga nagputli silang kinabuhi og nagbansay migsoon sa paglakaw sa pagkamatarong, mauray makasulod sa syudad. Pero tanawa, bersikulo 15, kay sa gawas anaa ang mga iro ug ang mga diwatahan ug ang mga bigaon ug ang mga mamumuno ug ang mga magsisimba og Dios Dios ug si bisan kinsa nga nahigugma ug pamakak. oo oh? Asa kuno? Naa sa gawas Dili kasulod sa siyudad naara sa gawas. Naa sila sa bagong kalibutan, wala sila maimpirno tungod kay nadawat nila si Kristo, pero di sila kasulod sa siyudad sa Ginoo. Oh. Kinsa may makasulod dito katulang mga faithful Christian nga naglakaw gyud mangisun sa pagkamataro sa Dios. Sa gawas, katong mga Kristohanon nga gipakasama magsuon oh. awa kay gawas anaa ang mga iro. Oh, mga iro, unsa man ang mga iro? Kanang iro mukaon nag hugaw, mukaon naglimpyo. Mm, mga kristuhanon nga murag kinaiyag iro unsa pa og mga diwatahan unsa man ni mga diwatahan kay karon may bisag kristuhanon nakadawat sa Ginoo napagyapoy mga ginut gi, gigunitan labi na ni mga isuon gitawag nila og mga lumay-lumay okay na mga kristuhanon may gisuon nga napagipagpagsalig anang mga anting-anting mga lumay-lumay no na mga kristuhanong lumayan ni sa Ginoo pero Ambot lang kung unsang klasya sa utok sa mga tao na habak-habak. Oh, ako mengiksu... diwatahan mapugo kay kanang nakapanunod naka man tag anting anting sa akong amahan kay ilaga man tong akong amahan pero akong gibiyaan oy eh. oh mo mga kristohanon nga mga diwatahan kay bisan karong nakadungog sa pulong sa Ginoo nagiyapoy habak-habak oh nay mga nay mga kuan lumay-lumay manglumay oh, babay bisag lalaki manglumay ang lalaki manglumay og babay ang babay manglumay og lalaki mo na nga bisag tigulang di gyud tigulang na unta di gyapon pwede magzon og dili maka pamira gyapog mga lalaki batan-on para ba gyud no tanawa og mga bigaon ah, mo na mangisod kanang mga lumayan bigaon mana? na no. hmm. di gyud magsilbi og dili gyud makapanutpik na inyang lubot no oh. Nay mga Kristohano inyo anak. sa pa, ug mga mamumuno. Kanang mga mamumuno mga igsuon hinumdum ko do nay pastor magsuon sa una nga namatay mga igsuon sa pagdumot. Nya iyon si Kristo Yesus mga igsoon, nga kung nagdumot ka sa imong igsuon mamumuno ka. Na perti naga mga igsoon, gani bisag pastor gani namatay mga igsoon, nga mamumuno. Dili man na maimpirno. Kaya ang ila mga igsoon, nga pagka mamumuno kanara nagdumot kana ako miingon ga nagbilin og listahan ba. Dagkor bag ministry ning mga tawhana. So di gito ma impirno pero di gito siguro to kasulod magsuon sa gingari dito sa siyudad sa Ginoo. Oh. Kay mo may gisulti sa Biblia ana ah, ala na supakon. Ingon dito magsuon kining mga pastura kung mamatay gani ko ayaw gini patambunga sa akong haya ayaw gini pasudla sa akong haya. So na listahan So sayo na ni muna nagmat namatay magsuon nga nagbilin may isuon og sulat listahan tungod sa iyang pagkamadinom tanon. Tanawa mo sa mga mamumuno. Unsa pa? o mga magsisimba o Dios Dios nganong namay kita o magsisimba Dios Dios mo ni mga tao may nga perting bakka oh. mga to bisan asa mag kwarta dito ingon pa din tao sa mga pastor nga Pilipino dre at to kong Amerika kay patuon ko dito kay magdeputize ta dito inig uli gina ko dire. Kamu, mga misyonaryo supportaran mo na kong ingon ani pero mga ikso, pagka uli na, nakadeputize na tuod Amerika pag uli sa Pilipinas may na may gisad sa aran nga ampo iampo ko ninyo tuod man nag in taon tong mga misyonaryo kay naghuna-huna nga inigabot abot na sila yung matagbo agoy may naglikay-likay ng pastor ang uban may gsoon kung pa nila mura og nagpurong-purong ulo sa ulo ko no nagpasakit-sakit sa ulo ko no kay aron makalikay sa mga misyonaryo nga kaning ang gisaad sa aran ni hatagan mo ni mga tao may sur nga mga bakakon mga dili mutuman og saad mahigugmaon sa kwarta gapadato si ang kaugalingon gapadato may si ang kaugalingon pinaagis pagpamakak nganuman naman kay naay mga taong gisaad sa aran pero wala gid may gisuon ah, tumana ang mga saad mo ni gitaw may gisuon og mga dalo hakog nagsimba og Dios Dios unsa pa og si kinsa nga nahigugma og nagahimo og pamakak amo mana. basta mga Dios Dios pakakon magina ano sa man ni pagsimbag Dios Dios pastor kan ang bag gatuo mo ang simbag Dios Dios kan ang larawan larawan di ang pasabot lang anak. di kay larawan ra kan mga tao, mga pastor nga dalo kay og kwarta migsuon sa paagi migsuon nga panikas kan bang mamakak ba kan bitaw mga tigpakaron ingnon magsuon ang tawag sa Dios ana migsuon tigsimbag Dios Dios unsa ano kono kay sa gawas anaa ang mga iro o ang mga diwatahan ug ang mga bigaon ug ang mga mamumuno ug ang mga magsisimba o Dios Dios ug si Bisan Kinsa nga higugma ug nagahimo ug pamakak o Ako si Jesus nagapadala sa akong anghel aron sa pagpanghimatuod nga ha kaninyo ni ining mga butanga diha sa mga iglesia. O kinsa Adrisan mga iglesia? oh ako mao ang gamot ug ang kaliwat ni David ug ang mahimay ug ang mahayag ug bituon sa kabuntagon. Ah pagkanindot. Mao na mga igsuon ang katarungan. Katong mga tawo nga mga iroon, mga tigsimbag Dios Dios, mga diwatahan, mga bigaon, dili na sa Dios kumpiyansahan nga pasudlon sa siyudad sa bag-ong Jerusalem. No? Unsa ba gani kadako ning kuan atong tan mga igsuon unsa kadako ning siyudad mga igsuon nga giandam sa Dios nga didto pasudlo niya ang katong mga magsisimba niya nga mga matarong ah pinadayag kapitulo 21 bersikulo 17 nagiundri ug siya misukod sa aharaman ah, to, ha? ah di ug ang mga patukuranan sa paril sa siyudad gidayan-dayanan okay so taas man eh so naisukod ani naisukod on oh. aharaman ah, tong kuan ani kidakon Oh. Ah, darasa di size Bersikulo di sisais, daya 21 di Ugang syudad, gipahilo na nga upat ka kwadrado. Oh, upat kwadrado gid na siya. Ug ang sama sa on sa kalapdon. Ug siya misukod sa syudad, pinaagi sa tigbaw. Ug napulo, ug duha, kalibo. Napulo, ug duha, kalibo, ka istadyo. ang katason o ang kalapdon o ang kahabugon ni ini managsama so imo makita din igsuon sa kuno 12,000 ka kilometro 12 kilometer kay estadio, may mile man siguro ni pero mga na milya mo asabay taas ana ang milya or ang kilamit kilometer unsa mang ison? ang katason sa maong syudad 12,000 kilometer maura pud ang kalapdon ug ang gitas-on kwadrado man so sa ato pa maigsoon 50 daghana baya mga igsoon ang mga matinud ano pero atong klaro na kinsa may makasulod didto katurag yun mga mga kristohanon nga kasaligan sa Dios ba pero katong dili kasaligan adito rato sa gawas mao na nga atong nakita mga nga kanang gawas nga gipasabot niya dili na impirno gawa sa syudad. Naa sila magsuon sa dakong kalibutan nga gimugna sa Ginoo oh. kanay ang gisulti diha sa Pinadayag kapitulo 21 nga nag diha o. Oh. Ug ako nakakita sa usa ka bag nga langit ug usa ka bag nga yuta. Uh, Kanang yuta ang ipasabot bag nga uh, kalibutan na. Ah. Kay ang una nga langit ug ang una nga yuta nahanaw na ug ang ug wala nay dagat. Super so, tingkakuan ni kalibutan na may Wala ra ba daw kuno'y dagat. Pero na na ni tubig kay na may tubig, may tubig tong siyudad sa Ginoo. So ingon anak, mga igsuon kan kuan ang akong tubag taas-taas gud ang ato mga igsuon mensahe karon. Atong At nangutana, nganong naa may yawa? Nganong pa ang patya ng yawa? Wala mga igsuon patya pa sa Dios ang yawa sa impierno. Tungod kay gusto sa Dios nga gamiton pa karon ang panahon na ang yawa sa pagtintal sa mga tao Labi na sa mga Kristohanon kung kinsay kasaligan, kung kinsay dili kasaligan. Ang dili kasaligan nga Kristohanon dili makasulod sa siyudad sa Dios. Ang mga kasaligan nga mga Kristohanon maoray makasulod sa gingari dito sa Jerusalem, sa siyudad sa Dios. Maoray makasulod dito para sa unsa? Para magsimba. Muna nga diri magsun, grabe na ang proseso. Ang Dios nga makagagaho mao ang hari o kita mga isoon nga nagbasinugtanon diha kang Kristo gitawag putag mga hari maghari ta o ni Kristo o kita ang maghari nga mga kanasuran nga ang atong harian dito maoning mga kristohanon nga dili kasaligan magpuyo so, sa usa ka bag-ong kalibutan Huno hinuon kini nga dapit wala na ni pagila pa sa sala no wa na ni pagila sa sala pero imo tan-aon nimo dili managsama ang matinud-anon ug ang dili matinud-anon nga Kristohanon. So unsa may itong buhaton nga mahimutang mabilong sa mga lumulupyo sa langit? Pilain dawato nato si Kristo nga atong ug Ginoo. Unya humana tug dawat kang Kristo nga atong manluluwas og Ginoo, magbansay dayon sa pagkinabuhi matarong niining kalibutan nga puno sa kasalanan. Hinumduman nato may igsuon si Kristo hapit na gyud mo balik. Ug ang importante maabtan sa pagbalik sa Ginoo nga kita dili man ta perpekto di man ta hingpit pero nakita sa Dios ang atong kasing-kasing nga nagapaningkamot kita kita sa pagkinabuhing matarong nga nagapaningkamot kita kita sa pagkaton on mga on, sa usa ka kinabuhi nga nahimot sa Dios dinhi lang kukutob dagang salamat og malaumon akong dako nga dunay nakuha nga pagtulunan sa minsahe nga karon atong gipatalinghugan ang Dios magauban kanatong tanan kini sa sad inyong higala ug alagad si Pastor Elisar Iramis magapanamilit ug ato sa kining pagatapuson pinagis mga pagampo amahan namo nga langit noon i ang imong mga pulong ug salamat og Ginoo sa panahon nga imong gihatag kanamo ug tuguti Dios ko nga tuaw sa mo ampo makita namo sa imo sa among mga mata sa dili pa mo abot, ang panahon nga imong gitagal alang sa matag usa kanamo dalaygon ka o Dios magapanalipod ka kanamo ninin na adlaw sa ngalan ni Kristo Jesus nga among Dios og maluluwas amen ug amen dagang salamat og maayong adlaw kanatuntanan.